Nanawagan ng mga residente sa Bolton Isla sa Barangay 76-A Davao City nga masolusyonan na sa Davao City LGU ang problema nila sa baha. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara sa matag ulan lunupan gayod ang dakong bahin sa Bolton Isla sa Barangay 76-A Bukana, Davao City. Apan ang kapait kay dugay kayo muhubas ang tubig. Ang barangay doon na namatod pa gialokar nga pondo alang unta sa rehabilitation silang drainage system. Apan doon na matod pa ginapangayo ang mga rekisitos ang ahensya sa City Government of Davao busa hangtod sa karon wala kini na trabaho. Wala na'y ulan, apan gilunupan gihapon ang dakong bahin sa Bolton Isla sa Barangay 76-A, Bukana, Davao City. Inay tsinelas o sapatos, botas ang suot sa mga residente sa matag mugawas sa ilang balay. Sama sa residenteng si Priscilla nga nagsuot gayud og botas, samtang dunay gipalit sa tindahan sa iyang silingan aron nga dili mahumol ang iyang mga tiil sa baha. Sa ulan jud ngani jud ni ang sitwasyon dire. Kanang sa kuan gani sa kuan daga ang sa daga. Oh, nana. Ang diskarte sa uban, labi na kadto mga estudyante ug trabahante, magbotas inigtabok sa baha, kauban sa kabanay nga nagbitbit sa sapatos. Dayon didto na sa walay baha, magsuot og sapatos ug giuli na sa kabanay ang gisuot nga botas. Kung ang mga residente pa'y paistoryahon, daw mibalhi na daw ang dagat kanila. Gikabalak ang sab ang taas nga risgo sa mga sakit, sama sa dengue o leptospirosis tungod sa nagapondong tubig. Ang una ni gapon siya di makasuporta ang kanal ba? Ano magangyon kami nga. Pangitan to sa gobyerno, barangay ba? Maglisod na matud pa paglusot ang tubig baha, padulong sa sapa, tungod kay barado na ang drainage ug gamay pud kini nga kinahanglan na gayod og rehabilitasyon. Usa sa must-have home essential sa mga residente dinhi sa Bolton Isla mao ang botas. Sanglit sa matag mubunok ang ulan, ing ani ang sitwasyon silang lugar dinhi, lunupan ang ilahang dalan o lakipod sa pipila ka mga kabalayano ang ginasulod og tubig baha. Duna sa kanal dinhi, kini kanal ni. Apan tungod sa kataas sa tubig no, malapawan gayod sa tubig baha ang ilahang kanal. Sumala sa kapitan sa barangay, dunay pondo silang gitagana ubos sa Barangay Development Fund nga 15 million pesos aron nga ma-rehabilitate ang drainage ug kalsada. Apan Pero ang problema karon sa kining city engineer, city planning ug kining ukbo nga naga-required og deed of donation, existing man na siya. Drainage na anay kalsada, anong kailangan pa ta og mga deed of donation? Mangita pa tag lain tagiyak. busa ang mga residente uban ang opisyal sa barangay nanawagan sa hingtungdang ahensya sa LGU nga mapangitaan ug pamaagi nga aksyonan ang maong problema. Oh, willing ang barangay na amo na amo ang gialokitan kay existing mangguna siya. Unya, question na kayo ba ako? Di man ko abogado pero simple lamang kayo. Na inherent power ang gobyerno. Kung kailangan ka road rights of way, gamito nimo na sa gobyerno, pwede na whether they like it or not. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang City Engineers Office labot ni ini apan wala matud pa ang ilang labaw. Gipangayuan pasab og pahayag ang Okbo og City Planning labot ni ini. Sara na nuktok ang mga hingtungdang kini mga residente no sa mga hingtungdang ahensya kaunta tubagon og solusyonan ang ilang problema labi na karon Disyembre nga gilauman ang mga pag-ulan-ulan sanglit basig maana na daw sila sa kining kada adlaw nga baha sa ilahang lugar. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.